Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, niya nata sa ikanapulog walo nga Domingo sulod sa tuig ug niining katapusang Domingo sa Hulyo gahin kini sa atong simbahan sa Phil Mission Sunday or Filipino Mission Sunday. Ang gada niini ang ato mga Mission Society of the Philippines na diha ato mga pari o mga lay persons nga nagsuporta niini. Busa giawhag ta sa pagsuporta sa atong missionary works nga gipasiugdahan sa Church of the Philippines. Na ay ato mga bisita ron dinhi nga mao'y nagdumala o mga pinialan nining maong kalihukan. Ato sang ipadayon pagampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, kahusay labi na gid dinhi sa atong nasod o nga mahunong naunta sa hingpit kining mga sakit nga mananakod sama ning coronavirus o ang atong mga benefactors and donors nga siging suporta nato dinhi sa atong mga proyekto, hatagan usab unta sa mga grasya nga ilang gikinahanglan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Hug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako o yamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, o Amahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan og mag-aagak, ayaw pagpahilayo kanamo og patalinghugi ang mga pagampo sa tanan nga nagadayeg kanimo, pasaylua ang among mga sala, og iuli kami nganha sa kinabuhi, og ampingi kami diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Ecclesiastes. Kawang ug walay kapuslanan ang tanan, miingon siya. Maghago ka uban sa tanan mong kaalam, kahibalo ug katakos, apan sa katapusan, lain ang magpahimulos niini. Busa, wala kini kapuslanan ug dili makatarunganon. Maghago ka ug magantos sa tibok mong kinabuhi, apan unsa may nakuha mo niini. Wala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isang yawtang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita tubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, o kita ang katawhan nga iyang gidumala. Ang panon nga iyang gitultulan. Hinaot unta nga karon, mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tig-aha ang inyong mga kasing-kasing
sama dito sa Meriba. Sama sa adlaw, sama sa dito sa kamingawan, diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila kong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutan-on. Kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo ug inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya ug moambit sa himaya niya. Busa patya ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo sama sa pagpakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon, ug kahakog, kay ang kahakog, usa ka paagi sa pagsimba sa Dios-Dios. Ayaw kamo pamakak kay gihubo na ninyo ang inyong daang pagkatao uban sa iyang kinaiya o gisulob na ninyo ang bag-ong pagkatao. Mao kini ang bag-ong tao nga gibag-o kanunay sa Dios nga iyang magbubuhat sumala sa iyang kaugalingong dagway aron masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios. Tungod niini wala nay Hudiyo ug dili Hudiyo, mga tinuli ug dili tinuli, mga luog, mga langyaw, mga ulipon o dili ulipon, kay si Kristo mao ang tanan o anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Unya may usa ka tawo didto sa pundok nga miingon kang Hesus, magtutudlo usultihi ang akong igsuon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, undo, kinsa may naghatag kanakog katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha.
og mipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo og likay ninyo ang bisan unsang kahakog, kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila niining sambingaya. Dihay usa ka dato nga may yuta nga maayog abot, na malandong siya, wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot, unsa may angay kong buhaton. Kini mao ang akong buhaton, mingon siya sa iyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalig, ug magtukod ako og labi pang dako, diin akong tigumon unya ang abot og ang uban kong mga kabtangan. Unya, muingon ako sa akong kaugalingon, pagkapalaran nimo undo, anaa na kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom, og paglipay. Apan ang Dios miingon kaniya, oy buang, niini gayong gabhiuna ikaw mamatay. Unya, kinsa may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Og mitapos si Jesus, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon, apan dili dato sa atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Walay usa nato dinhi nga mobalibad kung himuon yung dato. Asa may inyong pilion, madato o mapobre? Kung tagaan gyud mo higayon ba? Duha ka buok boxes ang ipapili nimo. Ang usa ka box nagdaog $20 billion. Nya ang usa ka box 20 pesos. Ihatag na nimo outright, asa imong pilion? Ang pari mo imong hatagan, tang lipaya ka ha. Wa na daghang pangutana Nga naman, pilion jud na akong $20 billion kay ipalit na kog slots. Oh. Kung ako ba? Pero kamo, unsa may inyo? Pilion ninyong 20 billion, siguro man jud kana para unsa man? Para sa akong kaugmaon, para sa kaugmaon sa akong mga anak, para sa kaugmaon sa akong mga apo, para sa kaugmaon sa akong mga kaliwat, ug mao na ang imong kaugalingon. Kanang imong apo, kanang imong anak, kanang imong mga minahal sa kinabuhi, part na sa imong kaugalingon. Nya kung maghago kag tigom para ana sa imong kaugalingon, matod pa sa unang pagbasa, wa gyoy kapuslanan ang tanan. Una, ayaw gyud pagtigom para sa kaugalingon nimo. Kamong mga bana, ayaw mo pagtigom para lang sa inyong kaugalingon o para lang sa inyong asawa o mga anak. Iapil yung tigom ang para sa silingan. Ang tanan gyud, ang tanan. Iapil gyud ang tanan. Mao na ang teknik aron tinuod gyud ta nga mahimong dato. Matod pa ni Kristo, mao ni dangatan sa mga tao nga magsigig tigom og mga bahandi para sa ilang kaugalingon lamang, apan dili dato sa mata sa Dios. Kinsa man ang dato sa mata sa Dios? Ang mga tao nga mibaligya sa tanan niyang katigayunan o gihatag ang halin ngadtos mga kabos. Di ba mao na yang gitudlo? Ibaligya ang tanan. Mo ni kaning tao din higa na idako kayong abot niya sa iyang yuta. Ang iya ding gihunahuna, unsa may akong buhaton?
siya, mao ni akong buhaton, kining gamay na kong budiga, ako ning gubon, himuan ko nig dako, aron ang tanan akong abot, anha na ko isulod, aron mahayahay ko. Wag siya mag-ingon ba nga, ni anaman ko'y budiga, puno manggani ni, kanang tanan nga akong abot karon para na sa akong isig katao. Nindota ka, no? Sige, lingi ako no na imong tupad. Ing na pangutan siya, ing na apil ko sa imong paningkamot. Apil ko sa imong paningkamot. Sige, ing na ko no. Pangutan ba? Kay usahay ra ba maningkamot ato ra gyud ana ing na. Giapil ko nimo sa imong paningkamot. Ana Unya ang pinakanindot kanang iapil nato ang simbahan. Ang simbahan ba apil sa atong paningkamot. Nganuman kay ang simbahan mauman ang tuburan sa kinabuhi. Matud pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, ang tinuod nga kinabuhi wala diha sa mga bahandi nga imong gihuptan. Hain man ang tinuod nga kinabuhi niya sa simbahan. Tanawa ng mga tao nga kanunay yung maghuna-huna para sa simbahan. Kana bang maghuna-huna dili sa simbahan nga kanilang simbahana, kana bang katawhan sa Dios ba? Ang katawhan sa Dios labi na gyud sa mga kabos. Sama gud nilang St. Francis of Assisi, St. Vincent Ferrer, nilang San Roque, nilang Mother Teresa of Calcutta, St. Ignatius of Loyola, San Agustin, St. Jan Bosco, St. Vincent de Paul, San Isidro Labrador. Kini mga San Roque, kana sila. Kana mga tawhana pipila lang na sa akong gihisgutan. Nayuban dili mga Katoliko, nayuban dili mga Kristiyanos. Daghan nga dili mga Kristiyanos, dili mga Katoliko, pero gahuna-huna sa kaayuhan sa kalibutan, kaayuhan sa ilang isig katao, labi na gyud mga kabos. Ug mao na ang misyon sa simbahan. Ang misyon sa matag binunyagan nga magsigit ag hunahuna sa tanang katawhan. Muna karon nga atong gideclare nga Phil Mission Sunday. Atong hunahunaon nga tudluan nato ang mga tao unsaon paghunahuna nga kitang tibuok katawhan usara ta ka pamilyas Ginoo, dili unta ta mag-iyahay. Mao ni kani atong slat-slat dinhi. Kanang mga slats nato nga atong sigig pamaligya, gatudlo na nato nga maghuna-huna ka nga moambit og mopaambit ko ngadto sa tibuok katawhan pinaagi sa simbahan. Ana na siya. Mong pasalamat nga naatay mga igsuon, daghan sang mga igsuon nga naghuna-huna niini. Sa ato dinhing experience, sige na tong pamaligyag slots, murag naa na sa mga 50,000 katao ang nakaapil sa atong siging pamaligya og slot. Gabalik-balik na lang ng uban, ang uban gani nangaadik na. Nangaadik og pamalit og slot. Lingi ay mong tupad ikaduhang higayon. Ing na ganahan ka anang slot ni Father. Ganahan ka mo palit ana. Sige na. Ang uban ay kusmod lang now. Ilahan man na kanang gakusmod, wag na kapalit. Ang kanang nakapalit, inigingan mo, nana sa islat. Ay, salamat, nana sa islat. Mana. Pero ang uban, nga kanang wak kapalit, igingan, nana sa islat. Nana sa islat, kapo ng islat. Nana sila. Niyadtong, ganos ako ato gasugod og baligya, unang Domingo ba to sa Hulyo? O ikaduhang Domingo, no? Sa Hulyo. Namaligya ko og slot para sa Thanksgiving ni Venerable Chopilo Kamumot. Lipay kay ang atong mga madre sa DST. Kay ang kasaulugan ni atong Hulyo 27, malampuson kayo. Malampuson kay saktos budget. Ang atong total halin, ako naman tong gihunong pagka-Biyernes, ang atong pagpamaligya, ang total natong halin niabot na og 7,266 ka slots. Ni sobrata og 266 ka slots.
ang halin. O nalipay kayo ang mga madre. Salamat kay ninyo. Nya karon ato na sang ibalik ang atong slot para sa atong simbahan. Ang DOPS, ang Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction. Atong niaging Abril 4, nalipay sad ang atong mga WAF o ang Archdiocesan in charge aning Kapilinya de Fatima. Kay ato sang na kumpleto ang maong project niya karon ikaduha natong nahimo kanina sad ang kaning Thanksgiving ni Bishop Chupilo Kamomot. Grabe na gyud kay mo kamong mga parishioners dinhi o mga online parishioners, pwede na gyud mo magdungag kamatay. Bitaw. Ay nga naman, naa na mo'y bahandi dito sa langit. Matod pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, ayaw mo pagtigom og bahandi dinhi sa yuta, pagtigom og bahandi dito sa langit. Kay kining bahandi sa yuta, mudahan ni nato sa pagpakasala sama sa kaulag, kanang pagsigi og dinumtanay, pagkasukanay, unsa patong sa pagpamakak, kalaway, maunay ihatag sa bahandi aning kalibutana. Kung anhi ra gid nato dinhi ba? Pero maghuna-huna tag mga butang dito sa langit, matud pang San Pablo, patyan ninyo ang mga tawhanong mga sala or kailibgon. Ang kailibgon ba nga tagbawon gyud ang atong kaugalingon dinhi. At tanawan ng kasigig tigom o kwarta, makapangabit na sila, makasugal na sila, makapatay na sila, mga bakakon kay na sila, dali kay na silang magdumot, di ba? Kusmuro na silang mga naong, dali kay na silang saputon, dali kay na silang mangluod, mga isipan kay na sila, bisag ilang kaugalingong igsuon, ikiha nila, hasta kay kaugalingong nilang ginikanan, pautangon pa na nila. Hasta ilang kaugalingong bana, ila pag yung pautangon. Mag-inutangay na sila, angtod mga bungkag na lang ng ilang relasyon. Tinoo, dili. Pangutan na imong tupad. Inawap amo magkinihaay. Sige. Sus, naidaghan dining nanimba. So, naay mga kaso. O wa may kaso dito sa barangay, tuas korte. O wa mas korte, ang kaso nas ilang relasyon. Magsigig dinumtanay. Tungod lang anang mga kwarta, bahandi, yuta, mga utlanan, mga tanom. Sigig yung lalis ana. Maguba ang atong kinabuhi. Way kalipay ang kinabuhi. Tanawa ra ng Russia ug ang Ukraine, kanindot unta sa ilang nakabot ng kalampusan o kalambuan sa kinabuhi. Karon ilan na sang gipang patay, ilang gipang dugmok ang ilang gikuan. Tungod na sa kwarta, tungod na sa atong paggamit sa kwarta para sa kaugalingon. Yung kadi manggod ang gilabanan ana ni President Putin ang iyamang nasod, mao man na part man na siyang kaugalingon. Di ba? Bisan ang tibok nasod pa imong labanan, pero ikay ni angkon og naa gani mo so diha patyo nimo imo manang part sa self. Gitawag na siya extensions of yourself. Everything worldly which you love is an extension of yourself. And if you do not let go of that, you will go to hell. Muna ingos Kristo, kung gusto nimong maangkon ang langit, biyaig yun ang tanan, apil ng imong kaugalingon, o ihatag dayon nako nimo ang langit. Salamat sa namalit, kay nakaangkon ang langit. Di ba? Wa mamalit mo, tutok lang. Sige, tagaan tamog another opportunity to buy slots. Natay, balik naman tas DOPS, akong gikwinta, pastilan. Unsa man dining kadako pa diin nato og palitonon. Ang ato di ay yuta nga bayronon pa moabot pa siya mga sigon lang sa napalit ba nato or na kuan na ba na signified na nga ilang ibaligya. Ang atong bayronon moabot pag mga 8 million. Dini nga yuta dinhi tanan. Nya ang ato sang bayronon sa atong mga contractors nga naka trabaho na dinhi kaning ongoing ug katong nahumana moabot sad og mga 7 million. So 15 million tanan.
Nya ang atong building sa atong new convent anha nato tukuro na diha sa kilid, dako man na diyang lugar, mga almost 450 man nating dool-dool ang area. Diri 200 naman kapin luyo. So ang ato narong tukuro na kumbinto diri og diha dunganon. Mo nay agreement karon sa atong mga councils, finance council o PPC. So bana-bana sana siya labing minus mga 40 million. So all in all, moabot ang atong ay mo diag kugang-kugang. Moabot og mga 55 million. So sugod karong Domingo hangtod ta mga matay magbaligya tag 55,000 dops slot. No? Palit mo. Palit. Ako magining gi-commit hangtod mawa ko dinhi aning parokya basta na slot kada semana mo palit jud kog napo ka slots gikan sa akong dupa-dupa. Ana na siya. Ako nang commitment. Kamo commit lang sad mo inyo. Kanus ka mo palit, kapila ka mo palit. Og maingon ka kada semana palit ka, kada buwan palit ka, kada tuig palit ka. Imo na sad nang commitment. Ako sa ning commitment for the love of the church. Mo nang mudupa-dupa jud kog maayo para daghan kog mapalit nga slot. Di ba? Mo nay akong commitment. Aron inigbiya nako dinhi, inigbalik nako og mobisita man ko, ginyo pa kong pabisitahon, makaingon jud ko nakapalit sa kog slot ani. Di ba? Nindot kana bitang manganhi dinhi pader kanindot sa simbahan ako bitaw apil jud ka anig palit og slot siya o pabi ako kapalit pader nako to dito opisina palit dito palit din sila ngadto makapalit mahimo na tang kauban dinhi nya kay kauban man ta sa proyekto sa simbahan dinhi sa yuta di man ni inyong kaugalingon di sad ni ako sa simbahan man di sa ato pa ang atong bahandi atong gidapat dili paras kaugalingon, paras katilingban. Inigabot na tos langit, moingon din ang Ginoo, part man sad ka kay ang kanang simbahan mo manay part diri sa heaven, part naman ka sa heaven, enter into your kingdom. Nindota no? Sa igabot ito, nakapalit kag slot. Insa wa gyud ko kapalit nyo rin. Nga naman, insa nga daghan man ko gitukod nga balay, nagtukod pa kog apartment, akong gipaabangan kay para lang sa taon sa future sa akong mga anak. Insa wa gyud ka kapalit bisag usa ka slot, insa nalimot gyud ko nyor. Sige, dito lang ka sa impierno. Kay ang bahandi nimo to amas kalibutan, wa man diri, nya di na man sa kakabalik sa kalibutan kay wa na patay naman ka. Wa tay kabutangan nimo kay matud pa sa ni Kristo asa gani ang imong bahandi tuwa didto ang imong kasing-kasing. Nya ningon dahil siya dili ta mo hukman sa inyong panagway, hukman ta mo sa inyong kasing-kasing. O nya ang imong kasing-kasing ni amas kalibutan wa man didto sa langit. Nya kay di na makakabalik sa kalibutan, adto na lang ka sa impierno. Tuwa didto ang mga kalibutanon. Hain man ang mga langit nun nga kasing-kasing kadtong tuay bahandi sa langit. Muna ingon San Pablo sa ikaduhang pagbasa. Ansa tayong ingon? Ayaw na mo paghuna-huna sa mga butang kalibutanon. Paghuna-huna mo mga butang nga langit nun. Nya gifinisingan dayon sa atong tubag sa Salmo. Sa atong tubag? Kon karon makadungog kamo sa iyang tingog. Ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kasing-kasing yun mo hisgutan kay hukman ta sumala sa atong kasing-kasing. Kinsa may imong gihigugma? Ang imo bang kaugalingon o ang simbahan, ang katawhan sa Dios? Moingon gani ka, ang katawhan sa Dios. Ato ay langit ga paabot nimo. Ano? Amo na katapusang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon higugmaon tika. Sige na. Sige na. Sige na. Ingna na iyong tupad. Sige. Manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta. O kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato,
gilansang sa krus namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang Dios mao ang atong dalangpanan, kusog ug kinabuhi. Busa, mudangop kita kaniya sa atong panginahanglan ug moingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga sila nga naghalad sa ilang kinabuhi ngadto sa Dios diha sa pagkarelihiyoso, mapadayunong magsaksi kaniya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga makiangayong ipahat ang mga pagkaon ngadto sa tanang kanasuran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga taong dili kasaligan ug hakog, makak-on sa paghupot ug grasya sa pagkamapaambiton sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga pinaagi sa Dios nung kaalam, makakita kita sa kawalay pulos sa mga butang nga atong giisip nga bililhon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga si Venerable Teofilo Kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang kalag sa mga magtutuong mihalin, makadayon na sa langit nung puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Santos, makagagahom o mahigugmaong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo magikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon santusa kining mga gasa, og itugot nga ang among mga espirituhanon nga sakripisyo maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ama nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ako angay nga mapalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita, o Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinaagi sa imong gugma, o andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod.
Karon kay Film Mission Sunday man ni atay mga bisita gikan sa atong MSP community nga muhatag sa ilang hangyo sa suporta sa Film Mission. Maayong buntag mga igsoon. Karon gisaulog nato dinhi sa inyong parokya ang tinuig nga Film Mission Sunday. Mga sakop kami sa Filipino Missionary Auxiliary Association and Filipino Youth with a Mission, ang lay partners sa Mission Society of the Philippines, kon MSP. Ang MSP mao ang kapunungan o society sa mga Pilipino nga paring diosesino nga tinukod sa Catholic Bishops Conference of the Philippines or CBCP niadtong 1965 dinhi sa Cebu. Isip timaan ug pagpadayag sa dakong gugma ug pagpasalamat sa Dios sa gasa sa pagtuo ug nagsilbi usab nga official missionary arm of the Philippine Catholic Church. Niining tuig sulod sa Jubilee Year of Mercy and Compassion, gihatagan kitag kahigayunan aron mamahimong kabahin sa pagbuhat sa misyon ni Kristo sa tagsa-tagsa kanatong kinabuhi. Ang ato karong MSP missionaries tua nagmisyon sa gawas sa Pilipinas. Nagpadayon ug nagmalampuson sila sa ilang misyon taliwala sa mga kalisod tungod sa mga suporta espiritual ug material sa mga manggihatagong mga benefactors, pledgers ug mga higala sa MSP. O usab ang kita sa collections matag tinuig nga Film Mission Sunday. Kita makatabang pinaagi sa atong mga pag-ampo o pagsakripisyo, donasyon o pagdasig o bukasyong pagkaparing misyonero. Ato kini, tabangan nato kini. Ang kalampusan sa katuyuan sa MSP magdepende usab sa generous support o cooperation sa mga Katolikong Filipino sama kanato. Na ako'y mga kaubanan diha sa likod nga mag-distribute karon sa atong green envelopes, mga donasyon nga dakong tabang alang sa padayong pagmisyon sa atong kapariang misyonero o para sa suporta sa atong mga seminarista. Palihog, ato lang kining isulod dinha sa mga Film Mission boxes na gawas akilid sa pultahan o ginaot nga ang Ginoo maghatag kanato kanunay ug grasya. Daghang salamat ug may God bless us all. Itong pakpakan, pumali ka pa ila, sir, kutinganin mo. Paila. Ato sa siyang ila-ilahon, ang ilang team leader. Ako ay si Sister Nesan, usa ka FMAA, kanang suporta, volunteer, gikan sa MSP. Okay. Naa ako mga kaubanan, mga youth sila sa MSP. Daghang salamat, Father. Salamat kayo. So, salamat. Kung mudawat mo anang envelope, siguro ang aduna mo'y isulod ha. Nya, ibutang lang diha sa mga boxes sa gawas na pultahan. Hinaot unta nga way usa nato dinhing mugawas sa pultahan nga way ihog anang maong box. Di manghinaot lang ko ba? Kay lisod kayo ang pagmisyon sa laing nasod, labi na karong panahon na. Nya labi na gyud kun magkalisod pag gyud ka sa imong kanon o sa imong financial support, musamot gyud kalisod. Pero kung atong suportahan, mugaan-gaan og jutay, dili sayon gyud didto ang misyon sa atong mga pari o mga lay supporters. So salamat daan ninyong tanan. O kung wa mo kadalag kwarta karon, nya inyong gusto gyud muhatag, niaman ni sila hangtod karong gabi katapusang misa nato alas 7 gabi hangtod alas 8 gabi naapa na sila. So pwede ra gyud mo makabalik dinhi para inyong ihatag ang di ninyo kaya pang ihatag karon. So sa ako nang gikaingon, salamat sa Ginoo
nga misubra ang atong nahalin nga slot sa HGVTC or Healing Graces of Venerable Chupilo Kamomot. Ang total natong halin nga nakwinta na gid nato 7,266 slots ni Exesia og 266 slots. Pakpak sa mga namalit. Salamat kayo. Ang dinhi sa atong parokya ang nahalin 6,148 slots nya ang dito sa DST community 1,118 slots ang ilang halin. Nya akong gipamaraygan ang mga madre, ter pwede kaning excess namo amo na lani. Murag motubag tingali tog positive atong iampo bitaw no. Ato ni pamaraygan kay may lang ba atong snacks. Sa ato mga kuan sa dinhi mga charitable activities. So ako sang ipahibalo pag-usab nga naa natay ibalik nato ang atong DOPS or Divine Unity, Prosperity and Satisfaction slots. Gitawag din nato once and for all kay kun matukod na ning atong kumbinto nga gi-desire unya mabayran ta na ning tanang mga yuta o kining ubang mga projects for our development. Dako kayo ikatabang mura sa tanig nagmisyon, local mission na ma-accommodate na nato ang tanang mga katawhan o ang pastoral activities mas smooth sailing na kaayo. So naatay 55,000 slots nga atong gipamaligya niya kamo nay mag-igo kanus amo magsigig palit. Basta akong giingon ninyo, akong gi-volunteer ang akong kaugalingon. Kung kitang tanan mamalit lang tag 1 slot, kamong tanan nga nagtan-aw aning akong misa o kitang tanang parokyano tag 1 slot lay atong paliton usara ka semana mahuman na ni kay ang online parishioners nato sobra man gid ni sila sa mga 300 ngadto 500,000 kun mo kuan lang mo palit lang tibo kalibutan ba tagsa lang ka slot wa na in a 1 month time wa na horot na ni pero di man sa takapugos kay daghan man tag concern pero hinumdumi ang langit gi atong unahon kay bubuan sa tas Ginoo sa daghang mga grasya. Salamat di ay kaayo ninyo nga behave na kay mo karon ako nakita nga kusog na kay mong musunod sa ato mga asherites ug asa mo palingkoron jotay na lang ang mga masinupakon. So salamat kaayo ni ana niya sa inyo sang pagtiklop o pagkuan ana pagkuha ana mga ludhanan akong gipaminaw ganiha buota na kay mo no wa na tingali mga gisapot niya ngato sa mga bata nga nanguyog karon behave sa kaayo so pakpak na tong tanan ini congratulations niya dako-dako biasan mo gipanghog dito sa atong upkeep sa kananaang parking mo average tag mga 8,000 kada Domingo. Di nindot na kayo na, di ba? Pakpak yapon. So, para atong wa pa kahog, panghog na mo. So, salamat sa mga tao nga manggihatagon kay usa sa mga grasya nga atong nadawat karon mao ang langit, ang pagpanag-iya og langit. Nya kinsay makatag-iya didto ang tao nga wa maghuna-huna siyang kaugalingon kung dili naningkamot para makaalagad sa tanan. So salamat sa nangalagad nato karon gikan dito sa gawas, diha sa pultahan, dinhi sa sulod, diha sa ibabaw ang atong choir, ang atong mga namasa diri, mga ministries, atong mga IT, sakristan, love offering assistants, ang naglimpyo sa atong simbahan o ang nagdecorate niini. Salamat ninyong tanan. Unya labaw na gyud sa atong naghimo sa formal offerings karong misaha pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Joel and Mrs. Lourdes Caburnay and family. Masipang pakpak nilang tanan. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.
Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.